sa Hebreo 12 bersikulo 27 hangtod sa 28. Ang pulong pag-usab nagpasabot nga ang tanang binuhat uyugon o kuhaon aron kadto lamang dili mauyog maoray magpabilin. Sa 28, busa magpasalamat kita kay nakadawat man kita o gingharian nga dili gayud matayog. Mapasalamaton kita og simbahon ta ang Dios sa paagi nga makapahimuot kaniya uban ang pagtahod og kahadlok. Kaning pulong pag-usab igsuon diri sa Hebreo nagpasabot nga ang pulong pag-usab nga kitang tanan nga mga katawhan sa Dios uyugon gayud. Dunay mga pagsulay, dunay mga paghulga nga atong ma-experience, nga atong masinati. Apan bulahan katong tao nga dili gayud batayog. Kitang tanan igsuon kung musalig og mutuo kita sa Ginoo, dili gayud kita matayog niana. Tungod kay nakadawat kitang tanan sa gingharian nga dili matayog. Mao na si Kristo nga gipadala sa Dios sa matag usa kanato. Atong nadawat si Kristo nga libre sa atong kinabuhi. Busa mao kana ang gingharian nga dili gayud matayog. Busa nag-ingon siya sa bersikulo 28 nga kitang tanan magpasalamaton ug musimba kanunay sa Ginoo. Kinahanglan atong batunan ang tinuod nga pagtahod ug kahadlok sa Ginoo ug sa kanunay magpasalamaton kita sa Dios ug magsimba kita kanunay kaniya sa paagi nga makapahimuot sa Dios. God bless sa tanan.